and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Oh, Dajaris. Hello, Utik. Long time no see. Maulagi. Ay, naughan na taon tang mga entertainers, ani. Ay, naughan. Maulagi. Ay, sagdi lang. Buhay naman gyapon. Pasalamat ta ni Lord nga buhay pa ta. Og nakamata patagikan sa atong pagkatug. Maubitaw? Kay dili biya tanan nga natug. Makamata pa. Oh, yes, correct. Sakto yung ka-Utik. Hello, Janice. Oh, diyan na. Hello, my love. Nasag ka na. Ay da, mas may sungugo na to ng asawa ni mo nga sobra kasi losa, uy. Oh, Janice. Ayog tinunto diya dayo. Naunsa maka. Ay, kumusta naman ka, Franco, uy? O, pa ka naugta sa imong misis? Ay, okay raman taon ko dyan, ay. Aw, anak, yun. Saludog yun ko ni mo, anak. Unya, ikaw, kumusta naman ka? Aw, kayo tatamas ginawa. Unya, unsa na may dagan sa imong kinabuhi ron nga naputo lang ang mga show? Aw, lihok yun. Kuhil yun. As in, kuhil. Oh? Ay, diliwahin mo magmingka lang to, oy. Trabaho yun, no? Namaligyan kay kong isda. Ala no. Mo ba? Isda yun? Oo, oy. Oo, namaligyan og isda. Buhi mo lagi hapon. Amo dire, pongko-pongko. Toslo buwa. Buhi. Gihapon ta. Buhi kayo? Buhi. Oh, nya sa mana turta? Dari Janice dai. Oh, Sa mana rin lang ka sa akong motor? ay, ari lang kong Franco. Ay, patay tayo. No. Di alang ka ni Bayotik. Ano lang, Bayotik, di alang na sa ito. Paita. Ano daw kasi mo asawa, no? Klaro kay Koy. Kalinaw may gusto na to. Ano saan ka? Kalinaw ba? Gusto na kalinaw. Lisod na kayo. Saba, Koy. Bihasad anang kasi, uy. Ay, sige na lang. Good. Pasagdain na lang. Iyam sad na. Timaan lang gina sa sobra niyang gugma. Ala, no! Sobrang gugma. Ala! Hoy, ang gugma ra ba ko, no? Oh. Samara. O ganang sukli as jeep. Ha? Ay, unsa? Nga naman. Ayaw ihatag ang tibuok. Kay kuyaw og dili kasuklian sa gugma nga imong gipangandihay. Ka ikaw ray magmahal. Oh! Wow! Oh, ha? Mo kadungog mo kuan. Namo ato. Namo ato. Amaw gid mo. Tinumon bitaw na. Sige na, ato na tayo. Ay, kadiot. Oh, paingon rin clear ay. Kadiot. Tuoda. Kadiot sa ayo sa. Di sa tablakaw. Ang imo ni anak Franco. Oh, dyan. Ang ako ng anak. Dagan na gid kaayo no. Oh, daga na kayo sa. Buutan pagi. Taas pa gid. Oh. Buutan pagi kay ni bata. Masya nabuton kayo siya Oh, mga. wa taon na masundi. Wa mo gid masundi. Oy. Declare. Pero masundan Di man na may bay. bawaan. Taas na kay gap. Mao. Medyo may bawa ng panahon. Oh, nak. Day, unsa man? Unsang oras ko manira pa? Panira lang ko to alas 8. Oo, opa. Hi, I'm here. Hello, Inday Clear. Napakoy. Ate Jen! Ay, Lord, ano na ko naman kayo ka Inday. Uy, wala na ka naging kay Kanday. Kuwapa gid ka iliwat na ako. Salamat, No. Oh, yan sama. Nanatay uyab di ha. Hala, wa pa gid taon, te. Good. Tiwas yun yung eskwela, Zay. Ay, napatintala ng uyab-uyab, Zay, ha? Kaya asa ramang good na, uy, basta makahuman sa pag-eskwela. O, ate. Very good. Paon sa mga kuan, unsa kang oras sa mga manang inyong show? Basta mahuman mig mga 9 o'clock. Ayaw kalimti si Mama Cathy, ha? Kuha siya. Oo, nak. Ako sa kuhaon. Sige pa, mabalik na ako sa tindahan. Okay. Amping mo pa. Te Jan, Noy, Utek. Ah. Alis ako. Okay, Inday. Bye. Di lang ka mananghid nako, Inday. Usbo na lang na po. Nakaingon na di kay Ay, Inday. nabuong. Uy, Sige, alis ako. Sige, Inday. Safety ako na. Imo na di ko gisang hiran. Sure dati, uy. Ay, sigtan ang Janice. Good to mo. Lagi na. Makaana lagi ko. No. Nanaway, nagtabis ang laway. Uy, hala, Franco. Kubas, imong anak no. Ay, salamat kayo. Liwat mo. Salamat. Uy, kun, abi ni mo, Mm. kung nakapaliwat pa ka na ko, gwapa sad siguro.
Hanggawa gid. Saba na sa. Hoy! Oh, Hoy! hindi mo paliwati, boy Franco. Hoy, ikaw sa hoy. madunggan ka. Mura lagi mo natukan. Hoy, husto na mo ana, husto na mo. Kay sulto Hoy, mo. husto na mo ana ha, husto na mo. Ikaw ba wag kay laing ang kalinaw ang gusto na ko, ang kalinaw. Ayaw Utik, ta. Utik, paminaw ba? Ako sulti ni mo. Okay, minako. Ayaw naman ang dagway aning Franco. Anya? Pero why agi? Ah! Unsa! Tek, Ah. tek, ali ba? Dali ba, dol, awa. Awa, tutugin maayo. Be, tutukan. Kamo Awa, ginduha. wa gini atik, tek ha. Mawa ni atik-tik. Tek, awa, tek. Ayaw lang puro maaning Franco. Ito. Teka, kusog kayo magpaduding, pero why agi? Mau ba? Oh. Bay Franco, bay. Oh, di ba? Bay. Gini mo Anong dyan. say mo? Oh, sayo mo. Hilog na utik koy. Kadili tinuod. Di tinuod, Franco. Franco ang pagkasulti, utik. Crush magid ko aning Franco. Unsa? Nanasagahan. Yes! Tinud-anay gid na. Hoy, hilom na mo eh. Unsa man? Adto na ta oy. Kahapoy ninyo. Age, giato na ta, pero ang kas ko nimo. Dito lang lagi ka ni bay utik. Ay nag. Ngano di ba ko kamo sagot? Angal noon. Balibaran mo yung ko ani, sige magbahay jud ka. Bitaw eh. Di ko gusto bitaw problema ka, Frank. Frank. Franco, prangkahan niya Otek! istorya. Oh, ah! Andalan ko angkas nimo eh. Ah! Kinida! Kana pa. Okay! Dali na! Uy, unsa na imo i-chika nako? Si Mr. Martinez. Oh, nga na naman sad. Murag nayabag na ni mo, Zay. Uy, nga no, uy. Nanawag man kami eh. Nangutanap kung si trabaho si mong bana. Mao ba? Ay, kuan, nag-abot mo gud sila kagabi eh. Dahil sa gawas ba, nagtuo ko nga nilarga na siya. Uy, dito pa manggudi na sa parking area. Nagsandig-sandig siyang auto. Oh, mo tong naagi mi si Franco. Ug nanagad man siya namo. Ang amon sa dili mi mutagad. Mao ba? Mo to nagkaila-ila sila. Gidali na ko guyod si Franco, uy. Akong giagdas Franco nga, dali na love. Anza? Oo. Love? Pinitaw ganay ninyong Franco, love. Ay da, dili uy, gituyo to nako para ba masuya si Greggy. Hala ha, diskarte ha, grabe ha. Unya si Franco ba? Oo. Nga lagi. Ganong love ang ako gitawag niya. Ako sa siya ipasabot nga, oh, di pa ka ana. Nagpasabot lang na nga proud kay ko nimo nga ikaw ang ako na bana. O anong say mo day? Hala mo na ginaingon, si Wai kagyud Kathy, Si Way ba uy? Wise day, hala day no, naunsa man ta ka, madiskarte, wise, maparaan, lahat nandyan, hala nyo. Okay, bago ha. Pero sa uy, nga na nanawag lagi nimo si Greggy. Ay, nagpangutan na lagi. Pero, tanaw na ko, murag idutla na ginanimos Mr. Martinez. Oh, dili na nasa na ko kung madutlan siya. Hala no, unsa girl? Nagkapangipos na ko. Ay, nahurot gid ang balikya. Dagan ang nangaon sa tuslupuwa. Kung pirmi lang mag-ingon ani, murag dako ang ginansya. Unya, may show pagid si Papa Franco. Ug si Mama Cathy, may trabaho sad. Kinahanglan nga magtarong pag ko sa kong pag-eskwela. Aron sa ingon, dili mapakis ang pangando nilang Papa ug Mama nga mahimo kong professional. May show si Franco? Oh, birthday, gipashow sila. Hala no na pag na. Oh, naipanagsa. Nagisa may kuyog. Asa nagyapong utik o katong ilang singer. Singer. Di ba girl, nagselos mo katong singer? Ay, o lagi. Pagpachar-char, masad good. Basag di uy, para pud may kalingawas Franco ba? Sa? We never know. Ngano ko tanga ako ang pasagdan. Diligid noon, Sofia. Pabasla sad panagsa uy. Unsa? Ikaw ra di ay, pabasla sad. Ikaw ang gawin mo. O di ba ikaw no tanawa ka ra gyud selfish kay ka. Imo rang kaugalingon, imo rang side imong gihuna-huna. Pabasla sad para fair. Pasag di nga mag-change oil si Franco. Unsa? Unsay mag-change oil? Ang binisaya sa change oil, ilisang mantika. Oh, ug niya na ang tao nga makahimo kag change oil. Ha? Unsay? Ikaw maka-change oil, pinaagi ni Mr. Martinez. 'Di ba? And speaking of him, naanaay na. Aw.
Pabangbuang ganin yung tawhana. Aw, sukton kini siya. Hala no? Kung andam ba siyang mabuhi sa akong anak. Kathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!